5 ka mga balay sa Barangay Carmen sa Baguio District, Davao City ang nadanyos tungod sa paghapak sa kusog nga hangin nga dala sa trough sa Bagyong Christine. Daghang mga pananom sa mga residente gilampur na sab sa hangin. Ano ang report ni Argil Relator? Sabay ang Disaster Action Team sa Davao City Social Welfare and Development Office o personahe sa barangay. Gisaka sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang bukirong bahin sa Sitio Tabak, Barangay Carmen, Baguio District, Davao City. Human ang apit oras na to nga pagbaktas, pagsubida niining padulong sa Sitio Tribal dinhi sa Barangay Carmen. Naabot agayod kita niining lugar kung asa dunay gi-report nga mga nadanyos nga balay tungod sa kakusog sa hangin. Bisan pa man unsa ni kalayo nga lugar no. Gipaningkamutan gayud sa LGU Davao ingon naman sa Barangay Council sa Carmen nga mabisita ang mga lugar o masuta ang sitwasyon o kondisyon sa mga residente dinhi. Ang payag na Pinoy-anan sa pamilyang Saod, mga pundasyon na lang ang nahibilin. Ang mga sin nga atop, nagkatag na sa ubos, human gilukat sa kusog nga hangin. Ni tagog yun nito kay kusog man kayo ang hangin. Ulan pa jud sir. Kana wala namang yun na, di namang yun na repair kay gisi-gisi nang kuan. Atop na mo. Dunasay pipila ka payag nga mihapa na og nalangkat na ang mga atop. Sa ubos nga bahin, ang balay sa pamilyang Kanapya gihigta na aron dili mapalid. Una naman god nga gidala sa kusog nga hangin ang ilang atop niadtong Martes sa buntag. Kini nga balay gama sa kahoy ug atop nila kay sin apan sa karon ni sulod na ang kainit sa adlaw sanglit na wagtang na ang ilahang atop. Atoy pagkita karon mugawas sa niining ilahang balay kung asa naabot ang ilang atop tungod matud pa gidala sa kusog nga hangin. Dinhi mismo sa gawas sa ilahang balay makita pa nato no nga natumba na kining ilahang kusina humang gidala sab sa kusog nga hangin gikan didto mismo sa ilahang balay. Maabot na dinhi sa may pangpang pipila ka metro atong gibaktas. Sanglit ato makita na dinhi sa ubos mismo ana dinha ang ilahang gilupad nga atop. Pagka alas 8 sa buntag nakuha na ni kani nga akong kusina. Mao na nga akong gihiktan na pagikot na ko nga nanubra naman ang hangin. Mga anak na ko, mga gagmay man mo tong gisipti na ko dito sa ubos. Nga kuan ingon ako bahala ng balay basta di lang mi maamong. Nadanyo sab ang balay ni Tatay Donnie, human nalangkat ang iyang atop. Sa karon, temporaryo na lang silang nakisilong sa balay sa ilang paryente. Moto nga paghangin, tanaw na ko sa balay kay kuan naman, lupad namang sin. Motong nanghawa mi, nanagan mi kay delikado man kayo, hadlok mi ba. Ang kapait kay dili na sa mapuslan ang iyang sobra libo nga pananom nga saging human gilampornas sa pagkuso-kuso sa hangin. Padayon pa ang ginahimong validation sa CSWDO alang sa tabang ay dalit sa LGU Davao ngadto sa mga apektadong residente. Una na sab nga mihatag og food packs ang Barangay Carmen ngadto sa mga apektadong residente. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.